GMA Regional TV Live, mga kapuso, na feature na ni siya karong bag-o sa RTV Balitang Bisdak. Usa ka bumbero sa isla sa Olango ang nitabang sa usa ka pasyente nga na stroke nga makauli sa ilang dapit usa magunika locally stranded individual. Karong buntaga mas ila-ilahon pa nato siya, mga kapuso, labi na niniyang bayanihon nga buhat. Makauban nato FO1 Marito Herobise. Good morning, sir. Morning, sir. Thank you so much for joining us, FO1 Herobise. Sa angga nimo, sir, Mar? Mar, sir, Mar. Sir, so ginlimi aning nahitabo kang Ma'am Tessie diha sa Olango, cause na-highlight man gud ning imong pagtabang kaniya, sir, kay LSI din siya aron makauli sa ilahang lugar. Ang yan kahit ang episode kayo, sir, kay ang iya na lamang silingan ni nag-account kay Wakman kay pamilya, sir. Tungod sa iyang kondisyon, sir, maglisod siya og proseso sa kining mga papeles, sir. So ikaw ang ning lihok ini. Hindi siya makaprocess, sir, kaya ano, hindi ganin siya kalakaw. Sa moto nga, nag-volunteer na lang ko nga, ako diyang isayon, akong isayon na yung papeles. Moto, nananggit ko sa akong hiting nga, sir, pwede ba ko magpa-relieve sa usaban para lang mahato din ako ng kahana sa hiting. Noy mo din tayo kahintang, sir. Pila ka adlaw man nimo ning gitrabaho, sir, ang mga documents ani aron mahatod gyud nimo ni si ma'am? Niabot mo siya sa tulok adlaw, sir. At sa primero pa, sir, ang akong plano to is mag-hikir sa papel. Moto, pagtanaw na to is nag-isip na ko, pag-abot na to, isip ko nga, hindi man siya pwede walay mo kuyo kay wala ganing tao mo doon. Kaya ano, hindi ka sa itong kontaron, kahintang sa kalibutan, hindi ka na ni COVID. Moto, nag-isip na ko nga, mahatod niya na ko sa So imo gyud ning gipasakay, sir, og nahatod gyud pud mismo nimo sa Leyte? Nahatod nila ko, sir. Kuyo ko sa barko. Ang pinaka-challenging, sir, is ang pagpasakay niya, sir, kay ako rin pumunta, sir, wala mong tabang. So, need na po siya nga pas-anon. Kaya hindi mo siya kalakaw. Ang pinaka-challenging ito, sir, is ang hagdanan sa barko. Smoke kayo dito, din ang uwan sa dango. Hangtod diin man nimo siya nahatod, sir, dito sa Bato Leyte man to, sir, no? Hangtod sa quarantine facility or dito ra kutob sa Pantalan? Sa kwan, sir, sa ahong mission order, sir, is kutubig ko sa Pantalan. Sa tungos Pantalan. Pero pag-apos na to, sir, is wala mo di mo doon, sir. Walay mo utabang niya, sir. Moto, akong gibuhat, akong una ang yang wheelchair og naog sa Pantalan, ako siyang ipasan. Niya, naman tayo rescue vehicle na to sa receiving LGO, kaya nag-coordinate na po daan. Kaya ang iyang kaliwat na to, ako mag-contact na palihog kong kuwan sa LGO para may sukat. Moto, pag-apos sa rescue vehicle nga mo kuwan, sir, mo sugat, wala may mo pasan niya. So ako is nikuyog na lang din ko sa kuwan, sa quarantine facility. Para na mo sakay, para na mo karga niya padong sa rescue vehicle, ug napoy mo na ang putok sa quarantine facility. Pagkanindot ani imong gibuhat dai, sir. Kumusta naman ron si ma'am, sir? Asa naman siya ron? Nakauli na ba sa ilaha? Nakauli na, sir. Karong August 28 o 29, napunta ko sa pamilya nga to, magawas na daw. Unsay nakapaaghat nimo, sir, nga wa kay panagana og tabang ni Ma'am Tessie? Unsay nakapaagni nimo? Nakapaagni na ko, sir. Ang iya yung kahintang, sir, kay basi sulti sa silingan, sir. Ang iya mong kung kulian na to, sir, ilaw sa tulay, maabot siya sa tubig kung mubaha. Naganito yung tayo, sir, nga ilang nasitan nga ang tubig. Is gamay nag-ritual sa iyang pansa, iyang barbaro. Ilan na pong ikuha agad itong nitro sa safe na lugar. Unsay istorya ani ni Ma'am Tessie, sir, nganong naabot man ni siya sa diha sa Olango Island? Ang sinisa, sir, is nanita sa Dulo Patima, sir, wala ni sa Olango. Sa Cebu City, Dulo Patima. 11 years na ni siya narin sa kuan, sa Cebu, nanipad. Wala man ni siya pamilya, kay 58 years na niya. Kumboy siya, sir, balis dyan, sir. Wala siya pamilya. Then, pandemic, nakuhan siya na-stroke siya. Wala yung pamilya lang niya rin iman. Moto siya, sir. After ma-sibya, ni gawas ni mo istorya, sir, sa reaction ni mo, murag ubay-ubay ang nakadaig ni imong gibuhat, sir? Murag yung nalistay ko, sir, nga daghan nga nagkuhan ko, sir, ba, nga padayon imong mayong buhat, ana. Murag makapagaan sa ako, sir, sa kasi tawag na ko nga ng
pagalingon, sir. Gamay lang nga background po about nimo sir para makaila sa ato mga viewers. Ngano nagbumbero man ka sir? Pila edad nimo sir? So, sir, 30 years old ako, sir. Actually, sir, is, sir, teacher ko, sir. Tagalitin ko, sir, niya. Ang atong gusto, sir, is, sir, kanang mag-uniform personnel. Niya, ang kurso nga to sa late, sir, nga, which is, barato ra, sir, ba, is, man. Gusto pa na nga, course niya. Nakabalik tama ko nga, ini 4 years course ka niya, na kay eligibility, pwede mo ka mag-apply sa Bureau of Energy, which is the NPDCI agency. After that, sir, apply ko sa kuwan sa Pagka matinabangon sir sa isig katawo, wala ni sa profession or sa posisyon, bisan kinsa, of course, gi-encourage man ta sir nga mutabang sa isig katawo. Agree ka na sir? Kay kuan man ro adlaw, sir, National Heroes Day. Final message unsay gusto nimo ipaambit sa atong mga kaigsuonan coming from you sab nga murag na highlight ang imong bayanihon nga buhat ini pagtabang sa usa ka LSI. Unsay gusto nimong ipaambit sa atong mga kapuso nga nagtan-aw sir? Pinagi sa imong ginagmayng bukat, sir, maka-inspire ka sa lain nga pwede dito makatabang. Pinagi sa ginagmay. Dili lang kay tabang ka, dili ka sa kwarta. Kanang imong kinasingkasing nga tabang, sir. Ako nga nag-impact sa katawan, sir, nga maka-appreciate mo, sir. Very well said sir. Kinasing-kasing nga pagtabang og mahimo ka nang di mag-expect di ba sir og anything in return. Yes, sir. Yes, sir. Daghan kayong salamat sir sa imong gipaambit ka na mo imong istorya karong mutagong inspirasyon sa atong mga viewers gikan sa Isla sa Olango si FO1 Mar Herobice. Thank you sir. Yes, sir. Welcome, sir.